Wala ko yung kitagad, igo na siya tanaw. So padung siya store. So akong nahon na mo palit na budget sa og kaning junk foods. Gibuhat siya barkada. Gikulata. Gidunggab. Gi puspusag tubo. Kabalo mo nga the most dangerous food in the world isang junk foods. Kung wala mo kabalo, ayaw pag-scroll, paminawa na yung video para sa inyo ha. Yes, and the most dangerous food in the world isang junk foods. Balo mo nga no. Number 1 na. Oy, para na sa mga kuwan ha. Para na sa mga ginikanan diha nga yung anak mahilig sa junk foods. O din yung mga mga pagumangkon sa mga diha o sa mga ginikanan o sa mga asawa o arbana nga mahilig kay mukaw junk foods. Igawas na nato ang mga bata dire para lang tiri na sa mga ginikanan no. So kamo na lang mag-aware sa inyong mga anak. So bawal ka ng junk foods kaon ng mga katulog kay ano. Number 1 na makadawat na sa inyo kuan. Kidney, maka-UTI na siya. Kay parat ka na siya, grabe din siya sa kakuaning junk foods. Ikaduha, share lang ako sa inyo nga story ni. So, na ako'y amigo ba na kuan. Kusog din mo junk foods. Kusog din mo junk foods siya. No time na ako singin na nga, bay, ayaw kayo palabig junk foods bay kay makadawat na sa imong kalusugan o sa imong lawas. Labi na kung wala tayo exercise kada buntag. Oo, makadawat niya siya. So, ang nahitabo, wala siya naminaw. Napatoy time nga, nilabay siya diri. Wala ko yung kitagad, igo na siya tanaw. So, padung siya store. So, akong nahon na, mo palit na budget sa og kaning junk foods. Katabo itong mga chicherya. So, nagian niya mo yahang amigo nga nagdulag email. So, yan gitawag na, bay, bani ko bay. Siyempre, nadulag mag-email, wala na natagad. Wala siya natagad. So, yan giduol. Yung gagawin na, bay, bani ko bay, dati paliton. So, siyempre, kung magdulag ang email, yung pa sila, di mo ka pa istorbo. Siyempre, honor pa ang dula. So, iha mo lang ipugos. So, ni uban na lang yung barkada, ni uban. Ito tindahan. Ito, nakita na ko sila naman sila junk foods. Man, mga dagan sila palit, mga saka bago siguro na palit nila, mga saka sila free na sa dubag. So, moto, pag abot na silang balay daw, wala ko i-update sila, gishare na lang sa kuha sa kayang barkada. Nangayo siya pagkaon, nga isa yung food, so wala siya tagai. Nagdula sa email, yung gilabtan, giuban siya pag palit og magaon, pero wala siya tagai, gay na siya nga may mag-imo ning kwarta, ang gipalit. So, moto, ang ibuhat siyang barkada, gikulata, gidunggab, puspusag tubo. Ngunang ayaw pagpakaog junk foods kay ano, delikado ka ng junk foods ha.